Oh, dira oh. Butangan ka na ko uguan, chinilas. Oh, sige. Sige, latay. Latay ha, latay. Oh, sige, latay. Sige, latay. Sige, go! Sige! Sige! Oh. Dali. Diri. Ayo. Sige. Kaya ni mo na. Sige. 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 Kaya ni mo lagi na. Oh, turungan na to ha, turungan. Oh, sige. Second attempt. Kaya ni mo na. Sakto lang ito ganina lagi. Sige na. Para makakat-kat ka. Bababa. Kay habon. Ouch! Galingas baguda. Galingas baguda. Dah? Dah?
Yan naman na. Kadira. Magpatago-tago ng kadira. Kung saan nakita po? Ha? Ha? Ganun yung sok-sok ng kadira. Li. Hindi na. Gawas na. Gamot-imot lagi kadira ay. Gawas na. Dili. Ayun. Dili na. Dili na siya kanaog kay habog man. Hindi ka saka. Hindi ko siya kasaka ay. Nalabog pa man. Pangitag pamagi para makasaka ka. Go! Go, Chuchay! Go! Go, Chuchay! Kaya mo yan! Ang liit mo pa kasi. Gusto kayo pamagianin niya. Gusto kayo pamagianin niya para makasaka. Gusto kayo pamagianin niya para makasaka. Oh, hagbong ka din ako. Hindi pumagyan niya para makasaka. Dali kaon lagi, daron dali ka munda ko. Nasuko. Suko ka? Nasuko ka? Ha? Nasuko ka no? Lili ka kasaka no? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Gabana na siya. Limis ka saka.
dili ka sa kakay bumbo pa man ka. Hindi pa man kaya sa imong height. Bread jud ni ito yan eh. Pero kulang na jud iya ang pagka. Na, di ka saka. Kay mato mo gatong basurahan na. Ang diri ra jud ta. Oh. Kasi kung saan naging mo. Dili lagi. Kay mato mo sa basurahan ko. Diri, dapat ka diri. Kay dili ka makanaog, di pa ka saka. Oh, kung sa may himuon ni mo ron. Tungtungan ng ano? Wawang puti. Okay man dira, makasakara man ka kung makahunat kag ayo. Diri oh. Oh, dili po ka mo ko na rin kihabog. Sige, mahulong juga ron. Ano na? Kasaka? Dili ka kasaka? Ngitan siya kumagi. Hindi pa lagi ka. Kay mato mga gatong basurahan. Dapat nakakadira. Pakuha ka. Luya, oy. Hali na, hali na. Hali na dayon, hali. Hali na dayon. Hali. Hapit na, hapit na. Hapit na yun. Hapit na yun. Hapit na yun. Lagi pa na yun. Sakto biya to. Oh, mahulong na pagadira. Taas mong gunda oh. Ini kadako-dako gamay ni mo, makasaka na ka na. Oh, mahulog ka. Mahulog ka, ayaw. Nato mo ka sa basarahan ko, dira sa ka. Mahulog lagi ka.